Hmm? Ah! Ah! Okay, mayong kontak mga ma'am sir. Mamilingaw rin mga ma'am sir. Talinga, may bangko doon balanghoy mga ma'am sir. Kaya ito na yung kanon ron. Kritohon ro. Daghang matika diri. Balanghoy. Balanghoy gabi, saging kamuti, ang among kanon. Nga mga galot mon. Galot mon. Gulot mon. Oh. Practice. Oh, practice og banggod siya mga sir. Mag-apil lang kamot og banggod ha. Ay, ayan, abay pahigda. Ay, isugat. Ana. Ana. Ay, kan kay musug nya anak mo musugat mo untol-untol. Abi gamay pagkikagi mga ma'am sir, namula nang na. Ano yung kinabuhi sa bukid mga ma'am sir? Pag wala kay bugas mga ma'am sir, balanghoy dayon madali dire mga ma'am sir. Balanghoy dayon gabi. Ana siya. Dayon kamote, ana siya. Oh. Kapit na siya na magbanggod mga ma'am sir. Pero nakaluto na tagtulo ka mga ma'am sir. Oh. Palutaw ra sa mantika mga ma'am sir. Ha? Ay nawa niyo ha. Crispy kayo. Ah. Nabe ka crispy. Ah. Ah. Kaya na. Walang duga. Ay, duga. Ah. Alam na. Mak! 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 Tara! Lami kayo! Pula-pulaga mo. Duga, ora ka pa ugar man daa. Wala lang nga. Habol-habol sa ubok. Bago may kuwan. Ah! Ah! Anak. Uy, ikaw naman mama day. Duga, nahurat ko ah. Nahurat ko akong gay pa. Tagpod mo ka. Ah. Kaya gamay.